Tara, maga. Balay na humana kinata maga oh. Humana to sa pundok. Maga, maayong hapon sa tanan tara maga. Ay may udto sa tanan maga, udto pa karon maga kay ay buntag pa maga. Sorry kay maga buntag. 10:28 AM pa maga. Ay maga, dara maga atong bagol karon. Adlaw o bisag kapoy ta maga, may nahimo gyapon ta tungod kay nagapon tay kusog maga. Naghatag sa Ginoo maga. O di ka punta kalahotan ni maga, ay lagi kapoy na maga. Patanti maga, may agi na ta. Tara maga, dara atong puntanan. Oh, salamat kayo maga sa mga viewers na maga. Ay, salamat kasi na maga murag na anak kong maga na nakagawas ang singot. Dari ang balik ako kung gamay ko sug ay gawas kog singot maga, nagawas akong singot. Maga, bisan ang danir tong trabaho. Balik lagi hapon ni maga na basta marangal maga makapakaon to sa tong pamilya sa tarong nga paagi. Ato po paningkamot og salamat sa mga viewers na maga. Og thank you kayo. Ano maga, ato manon tong trabaho maga. Tara maga, obnigon niyo maga ato manon tong trabaho para makaulit na ta karon maga kay bali pahuway punta kay managat na pugniin niya. Net fishing maga. Maga.
Tara, mga balay na humana kinata mga oh. Humana to sa pundok. Natong na karon balay mga. Oh, salamat ko sa daan mga kay kapoy na gid. Salamat ko sa mga viewers ni mga kay daga po mo kita sa ako mga video mga bisag. Lain kitaon mga kay kita to mga tinuod din nga kaagay mga. True story man ni mga ato mga. Og salamat kay mga sa tanan-tanan day mga. Ay, thank you. Ginoo ko. Na mga na suportahan ninyo akong channel mga. Bisan ani lang mga pamagol panagat og mamana mga. Bisan tagag may lagkuha. Og mao to akong makita sa inyo mga na pamana mga, mao to akong mahimo mga kay mo patilain magapit. Bisan nga ni sa kilong bugas baga naglisod pa ta. Gusto nang pait og kamera mga para sa panagat mga. Kamera underwater mga. Pero wala pa karon. Dugay pa panahon mapalit nato na mga kay mapatay kwarta gyud. Mas apa ka na mapalit mga siguro malagas na ta og di kahit ato na mahimo mga kay wa gyud tay kwarta-kwarta. Salamat kay mga. Pasalamat ako dad inyo kay dalaga pa masaka suporta. Kay wa ko mahimo mga. Mga salamat kaayo. Bali mo kaon po ko karon mga. Bali kayo mga on ta mga. Oh, dara mga on ta ninyo mga. Dara akong luto mga. Oban na nagkasuwa mga. Manima to. Manitong kanon karon mga atong paningod to mga. Atong paningod to karong adlaw. Oh. Ang sort plastic mga para di na tang drag tapir mga. Kay kapoy na usod pag tapir. Mga on ta ninyo mga. Luto na pug mga. Sa di pasalamatan mga. Maraming salamat sa Diyos. Salamat at panalangin mahal na natin Diyos. Palayan mo kung ngayon. Ako makawad at tabo. Salamat naman. Salamat po sa luwa at mga kapasan. Sa Jesus ang luwas. Amen. Mga tanyo mga. Mga oh. Suwa ko mga isda mga. Isda ni. Suwa. Dara, isda mga. Magpapagkuha ito sa sulapin dahil nakalimtan. Ako man nang ibuwag. Dara mga oh. Mali mga atong suar mga isda ni. Pinanaan ako mga namana ko gabi. Muna kong suba mga suwa ato karon. Mali mga.